Sara Ismapud magtutudlo sa grade 3 sa Maanas Elementary School, Medina District, Medina, Misamis Oriental. Andam na ba kamo? Mao kini ang mga bahin sa tanong: bulak, punuan, dahon, gamot, o liso. So unsa ang gamot? Kasagara ang gamot anaa sa ilalom sa yuta, usahay anaa pod sa ibabaw sa yuta. Mao kini siya ang gapugong sa yuta aron dili matumba ang tanom. Ang gamot maoy gasuyop sa tubig ug mga nutrients paingon sa ubang bahin sa tanom aron kini mudako. Ikaduha ay ang punuan. Ang punuan maoy gahawid sa uban bahin sa tanom. Diha moagi ang mga nutrients nga ginasuyop sa gamot paingon sa mga ubang bahin sa tanom. So usa na siya nga pananglitan sa tanom. Ikatulo ay ang dahon. Ang dahon kasagara berde ang color niini. Pero aduna po mga tanom nga lain-lain ang color sa iyang dahon. Ang dahon ang gakuha sa bitamina gikan sa adlaw paingon sa ubang parte sa tanom. Ron kini mamuwak. Ikaupat ay ang bulak. Ang bulak ang pinakanindot nga bahin sa tanom. Daghan kini og kolor. Humot ang bahon niini mao nga duulonon sa mga insekto. Sunod ay ang bunga. Ang bunga ang silbing gaprotekta para sa bag-o nga binhi sa tanom. Ang binhi o liso maoy itanom aron makabuhi og bag-o nga tanom. So mao ka na siya ang mga bahin sa tanom: gamot, punuan, dahon, bulak o bunga. So kung adunay bunga, adunay liso. Alright, kung nasabtan, handli ang mga musunod nga mga bahin sa tanom. Very good!